Davao City Mayor Sara Duterte wala gihapon kuno'y planong mudagan pagkapangulo. Kini human may bisita ang mayor sa Cebu ni adtong weekend. Kini uban pa kalabot sa eleksyon 2022 sa report ni Argil Relator. Gawas sa pakikita sa Cebu local officials, gikumpirma ni Davao City Mayor Sara Duterte nga nagkita sila ni former Senator o presidential aspirant Bongbong Marcos sa usa ka hotel atol sa birthday celebration ni Congresswoman Yeda Romualdez, ang asawa ni House Majority Leader Martin Romualdez. Sa usa ka post sa higala sa mayor nga si Mike Acevedo Lopez, kinsa naasab sa lugar, gibutyag niini nga niabot og 2 ka oras ug tunga ang closed door meeting sa mayor kauban si former Senator Marcos ug igsuong si Senator Amy Marcos. Wala pa'y istorya mahitungod ni ana. Ang amua lang giistoryahan sa pagkakaroon is how HNP in Davao Region can help his bid for the presidency. Sa usa ka group photo kauban ang Cebu officials, gihimo sab nila ang hand signs sa Marcos ug Duterte. Apan I do not have plans to run for president of the country. samtang nagpahigayon ang mga supporters ni Vice President o Presidential Aspirant Leni Robredo og simultaneous mobile caravan of hope niadtong Sabado sa nakaraiyang lugar sa nasud, lakip sa Davao City. Sa General Santos City, mga tricycle nga dunay mga pink flag ang nagmotorcade sa mga nagunang kadalanan sa syudad. Sa Surigao City, nakasuot sab og pink ka t-shirt ang mga taga-suporta ni Robredo ato sa gipahigayong caravan. Dunay mga sakyanang dunay mga nakasabit nga pink balloons. Gusto ko po magpasalamat sa lahat ng organizers mula sa national hanggang sa barangay. Ito po ay talagang completely volunteer driven. Hindi ko po inaasahan na ganito karami yung magpa-participate. At tinitingnan ko po parang bawat lugar, iba yung gimmick na ginawa. Niadtong niaging semana, personal nga nitambong si Vice President Robredo sa Marawi City alang sa caravan ni ini. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.